Hello friends, welcome sa ato ang panaguban na usab sa panahon sa kamaturan. So padayon na to nga pag-iskutan kining gitawag nga itong atong series, no? Justification by faith alone. Kini nyo ang higala Bong Diripas nang hinaot nga nakamus mayo kahimtang. So padayon gyapon ta sa ato ang key question. Ingon din ha, how can a man be forgiven of sins, no? Unsaon man sa tawo nga mapasaylo sa iyang sala, o unsay paagi ang aron mahitabo kini, unsay way, unsay by means nga mahitabo kini. So kana nga pangutana medyo usa kana ka kanang pagpukaw, no, sa ato ang tagstag sa kaugalingon. Kung ikaw Kristohanon, unsa nga paagi nga napasaylo kasi mo mga sala, iyon na lang mga igsoon, mga higala, pero dako kay nagkahimuan sa atong kinabuhi nga naman tungod kay dili mahimo nga ang usa ka tawo, no, makabaton siya kumpiyansa sa iyang kaugalingon nga wala day siya kabalo kung gipasaylo ba siya sa Ginoo, no? Kung wala siya kabalo kung giunsa siya sa pagpasaylo sa Ginoo, okay? Kung kinsay angay nga pasidunggan o angay nga atong lantawon or kanang angay nga asa na to i-address kining mga butang, no, nga makatapang ka na to aron mapasaylo kita sa atong mga sala. Kinsay angay nga i-address na ini, okay? Mahimo ba nga ang atong mga maayong binuhatan makapasaylo sala? Mahimo ba nga atong pagkarelihiyoso, pagkadibuto, simba sa matag Domingo ampo gyud taman-taman makapasaylo ba kining sala, no? Mahimo ba nga ang atong pagampo sa Ginoo, no? Ang atong pagpangaypasaylo personal nga pagpangaypasaylo sa Ginoo, no? Makahimo ba ni sa pagpasaylo og sala? Kung mao ka na ang nasa imong hunahunang karunan, higala, mamahimong matabangan ka niini, pinaagi niining pagpaminaw niini. Mubo lang nga paghisgot may tungod sa pagpasaylo sa sala, no? Kay gitawag nga kanang justification by faith alone. So meaning pagkamatarong pinaagi lamang sa pagtuo. Nganong kinahanglan nga matarungon ng tao, or nganong kinahanglan man nga ang pagkamatarong, okay? So dapat na itong masabtan mga higala dining mataknaa nga ang Dios, no, nag-require og perfect righteousness. Okay? Mao gyud na ang requirement sa Dios sa dihang parang nag-desire ang tao nga makabaton sa kaluwasan. Una-una siya nga moadto siya sa gingharian sa Dios. Ang requirement, no, perfect nga righteousness. Dili ingon nga requirement ang kanang kuan requirement sa kapasayloan sa sala ang bautismo, or ang kanang requirements sa kapasayloan sa sala ang mga sacraments, ang pagsigig ato simbahan. Dili ka na requirement higala. Aron lang atong masabtag maayo nga naay requirement ang Dios, perfect righteousness, no? Kay ngano ang Dios is righteous, He is also holy, balaan, dili sa buot nga naay unrighteous, di sa buot nga naay unholy musulod sa gingharian o makasulod sa gingharian sa Dios. Muna mga higala nga continue na to nga topic gininaw sa padayon mauban ninyo. Ako si Bong Diripas, okay? Padayon nga magpagikuban ka ninyo. Ingon din ha, ang first ang ato ang point, we are children of wrath like the rest of mankind. Kita mga anak sa kaligotgot sa Dios sama sa tanang mga tao. Okay? So, sige, ingon din na Ephesians chapter 2 verse 1 to 3. Tanaw na to mga higala. Ingon siya din ha, and you He has quickened. Okay? And you has He quickened, who were dead in trespasses and sins, wherein in times past you walked according to the course of this world, according to the prince of the power of the air, the spirit that now worketh in the children of disobedience, among whom also we all had our conversation in times past in the lusts of our flesh, fulfilling the desires of the flesh and of the mind, and were by nature the children of wrath, even as others.
Okay? Nakita ba ninyo ang akong gisulti, no? Sa last nga phrase, nag-ingon diri, we're by nature the children of wrath, even as others. Mao ka na ang atong kinaiyahan higala. Mao ka na ang atong dapat masayran before maulahi ang tanan. Dapat masayod kita nga we were by nature the children of wrath, mga anak sa kaligotgot. Dili kita mga tinuod nga mga anak sa Dios tanan, no? Kano sa lamang kini mahitabo lamang mahimo kita mga anak sa Dios kung kita mas pasiguli ngadto sa Dios pinaagi kang Ginoong Hesukristo. So kita karon kung wala kita understanding mahitungod sa manluluwas, sa pagkamatarong ni Christ, sa gihimo ni Christ nga pagluwas ito sa cross, kita nagpabilin nga children of wrath. Kita nagpabilin ng mga anak sa kapungot sa Dios, subject sa iyang paghukom, subject sa iyang kaligutgot, sama sa tanan nga iyang gikasilagan ng mga tao. Okay. So muna mga higala nga delikado kay atong kahimtang, no? Kung wala kita masayod niini, mas maayo nga nasayra nato ni karon. Romans chapter 3 verse 10. Ingon diha, there is none righteous, no, not one. Okay? There is none that do it good, no, not one. No, pait kay isipon higala nga mao kini ang matuod nato nga kahimtang. Okay? So mao na mga higala nga nasabtan nato nga wala gid ay matarong nga tao. Walay righteous bisan isa. Ingon ni San Pablo, ingon pa siya diri Romans chapter 8, for they that are after the flesh do mind the things of the flesh, but they that are after the Spirit, the things of the Spirit. For to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace. Because the carnal mind is enmity against God, for it is not subject to the law of God, neither indeed can be. So then they that are in the flesh cannot please God. So usa ka masulubon kaayo nga kahimtang sa tao sa diha nga hangtod karon wala siya masayod, no? Nga nagpuyo di sa diha sa kanang gitawag nga unod, kabubuton sa unod, sugo sa unod, kinabuhi nga naglakaw diha sa unod. Kay ngano man di ay tungod kay dili gayud siya makapahimot sa Dios. Bisan pa unsa ang iyang kahimtang, bisan pa unsa iyang paningkamot, magpakamatay man siya diha o magpalansang man sa cross o magpasunog man sa iyang unod, sa iyang lawas, dili siya makapahimot sa Dios. Gawas lamang kung siya kaluyan sa Dios, no? Muna nga kita kaaway sa Dios, ingon sa diha, because the carnal mind is enmity against God. Unsa to giingon ganina? Ingon sa dito Ephesians, we are children of wrath. Ang atong gisunod ang nagdumala sa kahanginan nga mao ang kaaway, no? Kaniadto kita ilalom sa sala. Mao na nga pait kayo isipon nga wala tay understanding, murag ang atong feeling nga nindot na kay atong kahimtang atubangan sa Ginoo, nga kita nahimong at peace ta sa Dios. But still, kung dili matunong ang atong understanding diha sa paagi sa Ginoo, nagpabilin kita nga walay mahimo diha sa ato ang kaluwasan, higala. We are facing a serious problem, no? Ang sala mao ang major cause of all problems. Ang tanang hinungdan mao ang sala. Dili lamang kana, kundili naghimo usab kini kanato nga kaaway sa Dios. Ang kasulatan nga atong gibasa sa Efeso 2 nag-describe og maayo kung kinsa gayud ang atong o unsa gayud ang atong kahimtang sa dihang wala pa kita diha sa pagtuo. Ang Biblia nagsulti nga kaniadto kita ilalom sa gahom sa yawa. Nakita diha ang pagkadako sa reason kung nganong takos kita sa silot sa paghukom sa Dios, sumala sa iyang matarong hustisya. We have no hope according to the Bible. We have no kanang gitawag nga kung sakon pa wala gyud tay paglaom, wala tay chance nga pagapasayloon sa Dios. Of course wala tay chance nga makaangkon sa kaluwasan. We have no hope according to the text nga atong gibasa. You are children of wrath, same with other, no? Ingon diha, we are enmity against God. We kanang
nakig-away or kaaway kita sa Dios. Sukwahi sa atong nasabtan kaniadto nga ang mga tao or ang tao na kagawasan sa pagpili kung unsang dalana ang buot niyang pagasubayon. No? Mao man ang understanding nga naay choice, naay freedom of choice, naay freedom nga mopili ang tao kung asa siya buot, no? Kung iyabang dawaton si Christ o dili, or iyabang alagaron ng Ginoo or dili, sukwahi, no? Meaning nga dili mao nga understanding sa tao. Kaya no, moingon ang tao nga mangayad ako pasaylo sa Ginoo, musimbar ako, mangalawat ra baka ako, mutay kog Holy Communion para mapasaylo akong sala. No? It's not true. No? Nasabtan na to ng mga higala. Okay? Sukwahi ang atong nasabtan kaniadto. Wala kitay kagawasan sa pagpili kung unsang dalana ang buot natong pagasubayon o kanabang wala kitay katakos sa pagduol. Sa una gunahuna or kay even karon a lot of people who call themselves Christians nagunahuna nga naay katakos ang tao di sa pagduol, pagdawat ni Ginoong Jesucristo as their personal Lord and Savior. Okay? O pagpahimuot sa Dios subay sa pamaagi nga buot niyang buhaton, no? Ang sa ibahimuon niya, mamanata ba siya, mupaklay ba siya bakukiran, magpuyo ba siya sa ilab sa langub, kanang maghatag ba siya limos, maghatag ba siya tithes, or maghatag ba siya sa iyang tanang kaptangan aron mapasaylo sa Ginoo, which is kini mga butanga dili kini mao ang kahimutan sa Ginoo. Okay? So muna mga higala. So kini mga butang pagdawat, pagpahimuot sa Dios subay sa pamaagi nga buot niyang buhaton. In other words, kanang man-centered nga sistema sa pag-alagad, no? Ako mo'y nagdawat, ako mo'y naningkamot, ako mo'y naninguha gikan kanako, ako mo'y nagbuot, no? Mo'y man-centered, no? Sa nga sistema sa pag-alagad. But kanang mga butang usa ka nakagitawag na no way diha sa scripture. Ang scripture, okay, nagsulti. Scripture states, unless someone will rescue him, he will never ever come to the truth. Okay? Gawas lang kung naay usa nga mo magluwas, mag-rescue, magtabang kaniya, dili gayud siya makaduol sa kamatuoran, dili gayud siya makasabot sa kamatuoran. Now, who will take the responsibility kung mao manggaling? Okay? God takes the initiative. God intervene diha sa iyahang gitawag nga foreknowledge and kanang wisdom, no? God takes the initiative by showing that He is faithful in His promise to Abraham. Kini iyang saad, His covenant to Abraham. His covenant, the word covenant, mao na ang gilantaw sa Dios nga nagpabilin nga naa pagayud kitay paglaom. Why? Because God promised to Abraham, okay, nga iya magpadala siya manluluwas, mahimong panalangin si Abraham, o okay, mahimo siyang kanang amahan sa pagtuo. He showed His wonderful love to us and uses the necessary means for our salvation. Mao kana ang Dios. Ang Dios mao naghimog initiative, naghatag ka na ito kanang paglaom. Okay? Siya mo ining intervene, kaya ang tao walay mahimo, iyahang gipadala, gituman o gibuhat niya ang iyang saad ngadto kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob. Unsa man kining saad, mao nga kita, okay, iyahang padalan og manluluwas. O kini natuman diha kang Jesus Christ nga mao atong Ginoo nga dito nagpakamatay og nagsakripisyo sa iyahang lawas dito sa cross aron kita mahugasan sa atong mga sala og kita makaangkon og kagawasan gikan sa sala ug sa kamatayon. Now, at again, unsa ang matarong sa tao? Pinaagi lamang sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Walay lain higala. Ninintak naa kung ana ikaw sa pagduha-duha, okay, nagpasabot ka na nga wala ka pa makalingkawas sa kaligutgod sa Dios. Apan kung ikaw naa sa pagtuo, niingon si Paul, Romans chapter 8, there is now no condemnation to them that are in Christ Jesus.
walk not after the flesh, but after the Spirit. Dalaygon ng Dios, higala ni itakna sa kahagabion, na hinaut kita ng panalangin sa Ginoo, mag-auban ka na to. God bless, until sunod nga video.